Sama kuya, wala ka nang sulting nga nasa kauban. Saluha ko, be. Pero kailangan na dyan kwaon ako sila. Wala ka balo kung sa sakripisyo na kuha, di ba? Hindi ninyo ni makuha sa kuha. Be, di man yung tatom ato diri akong wala na ni mo gipasagdan sa kapalong. Inusara na na dito ah. Ma, kabaka na be. Tita, kawas na. Naabot na ta. Ay, abot na deta? Ah, Asa man ikaw, Jeng? Asa man balay mao na nga dalan no, pasulod. Tara na. Yes! Nakabalik rin ako diri pa! Renz, salamat ha. Nanadyo ko'y kalalay og dilip ba? Ma, relax lang ka diya. Kaya ako ra diri. Renz, di aja ko bilib si mo ba? Grabe kahawd na ni mo eh. Oh? Ah! Basta ako lagi mo tudlo lagi, daghan yung kay mahibal ang trabaho ba? Pa, salamat sa pagtudlo mo ha. Out na kay ko. Hapit na ka na ikaw. Pagbantay lagi. Ripan ra pa oy. Kapit na? O, kapit na na mo ng balaya oh. Ano gipagdali-dali mo na hapit na lagi ta. Na, medyo ka masayop, Jeng. Nga ipakuha ni mo ang mga bata. Kaya tanawan yung balay oh. Tama jud ka. Luoy kay na sila rin sila bugoy. Pagilom na mo diha ah. Mogeng kwaon na kagipasagdan na sa kapalong. Nagkita ming rens dito. Nga siya ra isa, mong ako ng kwaon. Pasagdan na din na sa iyang amahan ba? Jeng, di ka magmahay kung naama sa kuwang bataa. Tita, ang pingi jud na sila ha. Okay dyan na. Sama si Papa ay, huwag mag-iayo diri ah. Makalusot ang buwak-wak diri. What? Ako na nag-ayo ani. Lo, naman si Mama. Kinsa ka nagkauban niya? Naam na si Bugoy ah. Hoy! Uy, Ma. Kuya, asa man si Papa ni mo? Ma, nandito Ma. Luuya oy, giminaw jud in taon. Kuya sa bata oy. Sa ako alang mo, tarungon jud tamog dala. Kuya, na ako diri kay kwaon na tamo. Ma, tinuod ka ma. Kwaon na minimo. Una, kwaon na tamo. Inyong tita na mo atiman ninyo. Salamat Ma. Napasok sila ko si Papa. Sige na. Jeng, imo kasing-kasing hapog ni. Kay buntis ra ba ka? Tita, ang pingin taon na. Buntis biya ka. Diyan na, salamat sa pagtultol nimo sa mua diri ha. Way problema tita. Basta kaayuhan sa tanan. May kay nakasuroy dai ka diri dyan ha. Alang, di ka suroy. Mahal biyan ako na si Bugoy. Hala. Dahil mo kuya, Renz, nagdagan diri. Ano pa? Naa diri ay. Unsa kay tuyo na? Pa! Si Mama naa. Kuya, dahil mo mama, Renz. Dahil mo mama. Si Mama. Oh, naabasin natin dala. Ano si Mama Kuya, kuya? dahil mo mama. Oo. Tara, tara, tara. Sama na. Sama na kuya, huwag mo ka nasulting na nasa kauban. Sama na eh. Sama ni be. Pasaluha ko be, pero kailangan na jud kwaon ako sila. Waon? Ihayap ko di mo. Sa kwaon. Nagko na ni, kwaon ni mo. Wala ka palo kung sa sakripisyo na kuha ni ba? Pag-inana. Hindi ninyo ni makuha sa kuha. Unya, sa may desisyon ninyo, uban mo sa inyong mama, dili. Pag dili mo, sa kuha nga nagpadako sa inyo ha, o sa inyong mama. Manuwat to rin panahon sa problema, huwag mong gaya mo. Be, di man yung takom ato diri akong wala na nimo gipasagdan sa kapalong. Nagkita mi anang rens dito sa kapalong. Nag-inusara na dito ah. Huwag mo na. Ma, kapapa
nato dayon nun. Nakita na ko ang pagmahal sa ilang amahan, oh. Dili na lang sa nato dayon nun. Luoy kayo. Sorry, May. Pero namali dahil ko sa kong pagtuo. Sa sunod gani, ayo pagdesisyon dayon, ha?